Lalaygon nyo ha. Ay, bulig. Nagdakil. Arte yun eh. Kasi sabang... Atang... Oh, kisa lang itlog kumutig ka ma'am. Tala-tala ka tag, tendansing ka ba lang. Pagawidin ka. Galis ba? Nagbasa ti pepet ko na Andres. Aray! Nadyan. Sakitan. Andres. Bukisin. Sabana tinatawag na lang. O mga tayo, basta ka. Ni? Wala ko na dyan. Ari ko! Ay, nala! Di. Ay, sabana. Gayang. Ay, sayang. Sabana ka tao. Nagkalis ka. Lagi din o kanyakan. Tamay. Nagtakol pa yung swado yun. Ate ko manibaan eh, nag-gimas ay. Jay, kamulin nyo. Ano ata? Ni, palta tato yan, Andres! Wow! Hindi ata, sumingil ata. Baguri ko natin pepet ko tang. Huh? Mabutin ka, paltat laang. Narigatan yan eh. Nilagi niyan, jukulin ayan. Sir, ganda mo jubot tang. Ibang ta sergin na tamo. Oy! Oh, pinaalay, usap-usapan na nakala. Hindi daw mo kayo tagkatingal kanya kasi bulig na dadakil. Ay! So, adi di paltatay. Oy! Sa wakas! Sana, Basi lang eh. Ay, dakil na tayo niya. takko lang. Sa ngalupo aja eh. Dapaltat na ang kabukbuting ni. Ni. Da, dito rin. Baka ma. Reko. Nabasa ti soso ko. Tunig naman di Laguna. Yung. Isa. Oh. Legbo. Naglubo mo ti pagiturturong aman Andres. Pero kung tayo di pagkwanti lamas. Yes! Sana, Oh! Andres, sa atin nagtakal! Ala ko, nibak! Nagpudot yung pag ginibakan, hindi masaya. Padi. Buligoy. May nagkapoy kayo, naku malaman alayaw. Ati tani! Papaigid ka. Uy, kurami nga nalapsak si ka. aray. Ni, biling. Ida egid si ka. Ayun. Nakatakas ka man ng George. Ay, nagkado ti kurami si kanya. Nagposkol, sombro dapay dyan ti karat ko. Uy, nagado lalagtaw. Ayun. Ay, bulig ka. Rig! Oh. Igbo. Sana, Hala. Makakikig to magkima naman. Naggales mo eh. Ang mga rin dati pabiya ko, gaba mo pala. Kamutin ta lukpo mo. Ay, apong dyan mo na matilayo mabisina ko. Ayun natin, nagnaulig yung motor na. Napandiiman na. Nakatawa ka ta. Kasi mara, di ka kalsada. Ay! Hindi natin nag-aulig din eh. Ay! Plat matawbo mo nandiyan. Anja ko na mo. Andiyan pala. Siyempre. Ay, amok tayan dagito yan. Partak na maglangoy. Artida sel-sel. Artida si ka! Artida nagkadutan eh. Wag nga ito na. Ay! Artida igid. Gaduda na eh. Sana, Ay, so, artida ni Andres. Ay, oh! Kuya ba mo dyan? Sila dabang ko na itikot yun eh, bonchik. Ay, artida pa siya. Nagkaduda. Nagkaduda si ka. Magkita yun, titayo. Jini. Artida ni igid. Ayun. Nay! Malayo eh. Yun. Ni.
Ano na, perde ti beauty ko ng Andres. Martaray, tamartaray. Sa balit kahit nang igan nga buligati mo, Andres. Aday, aday! Nay, doon manadala na din eh. Di. Sige. Aray. Una yun, ureda talo. Tunay yan naglayang mo ni Pakon. Iksigaya, magsinurod ah. Ay! Tingin mo, sabali mo tisip-siputan na. Ay, bulig yan sa amti kaya ng Andres. Monte tayo, tagdiding na tayo, takwa. Nakubong. Oh, kita mo na, nagadudat pinigid. Nay. Nay. Nangarake ma. Uy, damo lang tayo kanyak. Swerte ah. Sana, Awan titing na, nagtadaigi daw. Agay. Yung. Ay, nakataka. Yung. Una yan, nagkaspang ka mga pa. Sumroy, sumroy pati nilog ko. Kaduta yun. Oh, Tadutin ko. kapulat. Andres, nagjambon. Sisa pa mo, talamang lukutan mo. Ay! Andres, nagdak. Nagdak na nga isaw ko. Sa paano, sakto lang jaw. Nagayin ka pala. Siyempre, bulig na ita. Mga natin ay nagdadakila tagay Gurami. marami nan. Yung, iba daw. Ini. Yun. Yung, Sikit. Uy, ar-aro. Munog di pantit. Yung. Sikat ka na, Andres. Hindi na, ang dami. Ay, ba makita ang gamay suso. Ang masusong sa... Yung, Aw! ang kapad na eh. Paltap. Paldat? Yung Paltat. natimpom, ano Ay, paltat? layo mo kami sa paltat. Nasigil ka ang araw, George. Joke only. Joke only. Ar-aro only. Oh, sidig magudwan. Sa mulkon na nadaruan. Uy! Ay, May ulam na naman tayo. sana Nini artito igid. Munig damit eh. Kaya dan sa maramanan hotdog man ba? Ayun o, Georgie, nakapatong ka na eh. Hindi na eh. Oh, tita na eh. Nakaduta na eh. Paka nyo na eh. Mati mo. Ay, artita. Piti talaga, piti. Andres, nabasa ako.